sa mga taga Norte Distrito sa siyudad sa Sugbo. Ako si Agsungot Barangay Captain Jongjong Alcover II, ang pinakabatang barangay captain sa siyudad sa Sugbo nga anak ni Anad Party List Congressman June Alcover Jr. o ni Mrs. Aner Arnoco Alcover. Ug apo ni Attorney Dominador Lobitania Arnoco o ni former Agsungot Barangay Captain Petra Bontilaw Arnoco. Diin ang among kaliwat sa akong lola sa Bukirang Barangay sa Agsungot. Igsuon mi ni former Sambag Uno First Councilor Limar Alcover ug ang akong asawa si Agsungot Barangay Councilor Nolian Alcover. Diin kami adunay duha ka anak, sila si Paula Jane Alcover ug si Mary Therese Alcover. Ako usa ka mapasigarbuhong graduate gikan sa akong elementarya, high school ug college sa University of San Carlos sa kurso nga Legal Management. Ug karon akong ipila kaninyo ang akong lola nga kanhi Agsungot Barangay Captain way lain kundi si Lola Petra Limutan Bontilaw Arnoco. Ako si Petra Limutan Bontilaw, naminyo ni Attorney Dominador Arnoco, kapitan sa Barangay Agsungot ni adtong 1994 hangtod sa 2009. Dako ang akong pagsalig sa akong apo na si Jongjong Alcover nga maay mopalakad sa serbisyo nga iyang nabuhat sa Agsungot adto na sa Norte Distrito sa siyudad sa Sugbo, labi na sa Bukirang Barangay. Ako usa nga ni Barug kauban sa Team Rama. Isip umaabot na konsihal sa Norte Distrito dinhi sa atong siyudad sa Sugbo. Isip pinakabata nga barangay captain sa siyudad sa Sugbo sa tibuok mga barangay. Usa sa ako ang mga dakong achievement ang pagkabot sa akong barangay sulod sa akong termino ang first prize sa 2011 Search for Mayor's Barangay Environmental Award. Ug nakadawat mi og dakong ganti nga worth 500,000 bunga sa among kahago ug kakugi. Ako nahimong barangay captain gikan sa 2007 hangtod karon. Ug nahimo ko karong chairman sa Cebu City Hillyland Management Board sa North District. Mapisagarbuhon ko nga membro sa Di Barangay 8 of 8. Diin ang mga membro gikan sa Talamban, Budlaan, San Jose, Bakayan, Pitpos, Walang Bato, Binalyo ug ang akong barangay. Kini ang pipila sa mga pangandoy ni Kapitan Jongjong Alcover II sa iyang pagdagan isip Cebu City Councilor sa Norte Distrito. Iyahang gipanglantaw nga musubang puhon ang adlaw sa kabukiran pinaagi sa pagdala sa tingog sa kabukiran ngadto sa hawanan sa konseho aron matagaan og pagtagad ang panginabuhian, panlawas ug infrastruktura ang bukirang bahin sa siyudad sa Sugbo. Isip pinakabata sa tanan gustong magpapili sa umaabot nga piniliay karong Mayo 13, 2013. Iyang paningkamutan nga ang mga tinuod nga kaugmaon sa siyudad sa Sugbo mao ang atong kabataan, mahatagan og igong pagtagad ang ilahang pamilya, disiplina ug edukasyon. Ang 80% nga bukirang bahin sa siyudad sa Sugbo hain ang yuta nga dugay na kaayong wala maugmad ug uhaw sa bisbis maoy iyang pukawon ug tagaan sa importansya. Iyahang ipadayon ang pagpananom ug tagaan sa igong suporta ang atong mga mag-uuma kay iyang gibati ang hagit sa panahon diin ang pagbungkal og yuta sa umahan nga nag-anam-anam na og kawala sa atong mga kabatan-unan sa kabukiran ug ang iyang gikuyawan kay kinsa na lang kahapon ang mupuli sa atong mga mag-uuma nga kasagaran may edad na. Paningkamutan ni Kapitan Jongjong Alcover nga tagaan og pasigarbo ang pipila ka mga kusog sa kabukiran sama sa mga mangga pinaagi sa pagsaulog og Mango Festival, buwak, prutas, utanon ug uban pa. Kay iyahang nasayran nga wala pa musikat ang mangga sa ubang lugar sa Pilipinas. Ang Cebu City una kaayo nga number 1 ug sikat sa mangga. Sa iyahang pagdaog, isip first prize sa Search for Mayor's Barangay Environmental Award, pinaagi sa pagpugi ug pagpanglimpyo sa Barangay Agsungot. Iyang ipadayon sa tanang barangay sa siyudad sa Sugbo. Sa paghatag og kabaw,
ni Kapitan Jungjung Alcover ngadto sa ilahang Agsungot Farmers Association ug kun siya tugutan sa higayon isip mahimong konsihal sa siyudad sa Sugbo sa Norte Distrito. Kini iyang ipadayon ang pag-apod-apod ug kabaw sa atong mga Farmers Association para sa malambuon ug mapasigarbuhong pag-uma sa kabukiran. Hatagan ni Kapitan Jungjung Alcover og pasidungog ang mga pamilya nga isog kaayong ni Barog sa pagpakigbatok sa komunista kaniadtong panahon hain ang kabukiran gigubot ug gihadlok sa mga rebelde. Iyahang giyahan ang mga bata sa pagpakita sa ilahang mahinungdanong papel sa barangay ug sa syudad kay siya nasayod nga ang ubang kabataan motipas na lang sa laing dalan tungod wala tagai sa higayon pagpakita sa ilahang abilidad ug nakamauhan tungod kay gihimong babag ang ilang panginaron. Si Kapitan Jungjung Alcover muhatag og igong pagtagad sa kaugmaon sa mga bata pinaagi sa paghatag og importansya sa atong mga ginikanan ug pamilya para sa ilang paggiya, pag-edukar ug pagdisiplina sa atong mga kabataan karon kay iyahang nalantawan nga ang mga bata mao'y mga tinuod nga kaugmaon sa atong pinalanggang syudad sa Sugbo. Si Kapitan Jungjung Alcover maningkamot kutob sa iyang makaya pagpaabot sa hawanan sa konseho sa syudad sa Sugbo ang tingog sa kabukiran ug kabataan nga hagbay ra kaayong nagpaabot nga madunggan ang ilang pagpakabana. Si Kapitan Andamo Barog kauban sa Team Rama nga gipanguluhan sa atong pinalanggang mayor nga si Mayor Mike Rama, ang umaabot Vice Mayor nga si Honorable Edgar Labella, ang umaabot kongresista sa Norte Distrito si Annabel Rama ug ang mga konsehales nga sila si Quintanar Bobby, De Los Santos Mirian, Hagmok Edwin, Guardo Jerry, Sanchez Yudi, Jack Hakosalem, Rupinta Imok ug ang batanong taga-Bukid Kapitan Jungjung Alcover. Nakita ni Kapitan Jungjung Alcover ug sa Team Rama nga ang kaugmaon sa syudad sa Sugbo dili sa umaabot pang mga adlaw o mga katuigan, kung dili karon na.